Hi guys, good morning. Nataranta na ta kay udto na. Nakaluto na hinuon ta guys. Si Alan kaon na siya pero si Mimi wala pa nang hinasa pa. Among sudan kay noodles na ibutang itlog then ginamos. Ang kape wala pa na timpla kay pa nagbuka lang ininit guys. Naudtuhan na gid ta guys. Baka. Udto na gid siya guys. Pamahal ta. Ano? Kaya na lang daan mo yung kanon kung mag-overtime ka. Ha? Nasa CR me, na tubig ka daghan me. Pagdali na me, kaya udto na me. Pas mo rin nikatot mo lang. Ay, oda. Silang lang guys, turay lang ni mama kay wapay upload si mama kagabi kay na nagbo man. Siya na lang akong ipa-edit sa video ni Mother. Na nagbo si Mother, wa nakakuan. Siya nag-edit sa kang Mother og kang tinday kagabi eh. Na munang tuara dito nagkatulog la Mother. Wala na charge dito kwarto. Wala. Hubog ba ang tig-edit? Ha? Nahubog ang tig-edit. Abot ng tulog dito. Si? Sa Manila na edit. Yan tinday. Hubog ang edit. Nagbong sila dito sa yung gagaw. Hubog ko na ang edit guys. May pagdali na me. Ako sa katimanon si Mimi guys. Ang tadi ako. Walang minute. Kamugan isla no. Mahal ta guys. Pagdali na san. Samang takoy. Ako sa tigapon kaya ang ngipon nagsakita. Ay sustog na kabalo ka buntay pa sa tug na. Tumusin na ako sakit kayo. Karon mo ka nang na. Makahome na ni pingo sapon. Dala na tambal. Pag sakit, inom dito. Ini tuloy ko, no? Huwag pa nga. Pamahal sa tanan. Inams. Yan na yun. Pagdali na me. Tandong na saan?
Madala ko yung tambal. Dali lagi sakit. Tuod ba niya? Tuod ni walang ibot ba? Sana katandog ka. Kunting kayo. Naadya sa gawas, me. Manyahal makin namin kong. Kong. Bayangaw. Ngeng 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 ngeng. Ngeng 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 ngeng. Ngeng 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 ngeng. Me. Naa pang cellphone ni Otik. Couple storage na. May memory card. Sinamot. Nag-iwang yung ni. Ayoko na nakuha ka. Ingkong, pwede ha? Tama na na. Upres manong sa sinso na. Pagresulta. Dito man ka-inday dahil magpa-kuan di ay. Ang ulam. Laro gyapon. Alam ko sinto sa butuan. Kaya parang man yung balay na ako, balay papa. Ang tukar wa balay.
kahoy man kulang. So magguwang kaya nasa sinso daw. Pagresulta, natumas kumanghod ay na bati, agulam. Manong nasinso sa ila ito pag-resulta, kainday nasinso na eh. Ikaw mo kontakon. May po lang sa pangag. Inday sinso ang gamito ni Manong. Gisi daw dagang hindi sunod niyo si Karina. Ingon ko na ako na magabas inainay din eh kay kalingawan na ako gabas. Kabalo pa sa siguro gabas na. Dan pila na ka tuig na wala ako nagabas. Mangkal ba? Mabag na. Dati siya ulit ko dati. Amang ko. Ate, Papa Jong. Isa ka hindi. May nahurot na galing yung mga bugkos ni. Lagi nabilin sa mga bugkos ni ba? Ang sipat. Semangat tuyok resulta. Kami tuyok. Bukan man mo. Sama kulay. Ilalabas sa kabangasan. Nay. Ipaindro ito si Gian sa makuha. Yun. Iya mama. Nay. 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 Oh, makulit. Nay, baon ko, Nay. Ay, ito masikap. Hindi pa siya magsat na to. Hello, guys. Ang dahil kain kayo. Galing na! Ah, wala tatek. O, dili na bagay ako naghaling. Mingkong! Imo baon mo, wala pa silupin ba? Sige, sana ko silupin din. Bumaraw. Ha? Wow. Kaon na ding! Yaan kang tatay karon. Doon alata. Ako na. Pamahaw. Good morning, guys. Dito naman tayo sa atong garden. Magkaraw-karaw. Magkaraw-karaw. Kasi labong na pud ang sagbot. Atong tabas-tabasan gagmay. Basta lang nga kuhaan ginagmay, guys. Kay kakalabong nasad sila namang hinay-hinaya na to hagbas kay aron malimpyo ang atong garden medyan kay wala na sounds. Nagpa-sound niya sa puntod niya kay nakapuntod man dungog kay ang sounds nila din hipod sa atong
patag pasad tuntod ay gyapon. Ato lang kuan ginagmay guys kay basta lang nga kuan og ginagmay ang ating sagbot.